daghan ng modul. Kung mahudan ka, mura kag wala may li. Dagang pahiyom nga dili tinuod. Nagtago ra di ay ug lain nga tuyo. Ayaw ilad sa mga matahong nga pulong. Kay dili tanan nga mo sidlak bulawan. Ang tinuod nga higala magpabilin, bisan walay makuha nga kapalit. Plastic nga kalibutan, lisod sabton, dagang maskara ang gisulog sa tawo. Apan magpabilin kung matinud-anon, kay limpyo ang akong konsensya. Ayaw ko ilad sa inyong istorya. Mas piliyon ko ang tinuod nga gugma. Dagang sad nga wala gituman. Dagang kamot nga dalira mo biya. Apan sa tanan na kong naagian, nakat-on ko unsa ang tinuod nga dili. Dili kinahanglan nga magpakaaron ingnon. Mas nindot ang kinabuhi kung tinuod ka. Ang respeto